Hi everyone, welcome back. It's me again, Irene. So for today's video guys, this is all about a DEPED activity which was held in one of the resort in Dapitan City, Napu Beach. So guys, we're on our way to the venue and this is the road that we are going to take. Mahadlok mi gamay mo drive kay kagmay kaing karsada timpa ang kilid, and in case magkatagbo sa mga dagkong sakyanan, murag lisod jud kaayo siya. So you need to stop and wait for your turn kano sa magpuli-puli lang gyud pag agi sa hagipot nga dalan. So guys, sa mga wala pa kay na kano aning dalana, there is also other way where you can still reach also in Napu Beach nga lapad og dalan, pero kaning among giagian karon, this is the shortcut manang diri gid pud mi moagi. And most people, sa naka-familiar lang gid sa dalan, diri gid sila mo agi kay dali ra gid siya maabot. A few moments later. Set up ni sa mga chair. Sige dire model picture. Oh. Kanang bilib jud ko anang isa. Oh. Sige, hongip. Idan kami mag-atang rami. Oh. Oy ako ganahan ko kay ko ana, pero lang maka-high blood. Di ko ganahan nga naisuka. Mas ganahan ko nga Hindi ka natural, nga parat-parat nga sa tubig, no? Daghan ang pagkaon pero urikit lang yapon.